Mao ni ang atong pagprocess sa maong diesel ginamit ang mga basurang dili malata like bottle, cellophane atong gipangsulod diri unya atong ang plastic atong para bang giluto nato ba pinagi sa init sa kalayo. Pag resulta kay mahimo siyang liquid, muhungaw siya diri ang iyang mga singot ug mulatay siya diri hantod mapaingon diri sa maong sudlanan nga mao na ni siya ang diesel, no? So sa pagkakaroon sa initial nato nga gipakita sa inyo nga experiment, kung planta na gyud siya gikan sa diesel mopaingon ni siya sa gitawag og gasolina, no? Sa pagkakaroon di pa nato makuhaan ang ma-produce niyang gasolina kay ngano ang atong gitawag nga pressure o kadaghan sa basura nga gibutang gamay ra, so taman ra ma-produce niya diesel niya ang iyang singot mo hulog diri mo produce og diesel unya mapaingon siya og gasolina dayon mulabay ang iyang baho o singot mapaingon na siya dito sa gitawag o panghaw. Dayon ato dito si maestro Brad. Kapit natin ang media. Dito sa dali nga so, muna na yung resulta. Sa atong daan, ang basura, ilabay, itapay alkansi, bayad bata. Kining karon atong basura, itay ganansya, puwerta bata. Okay ra?